and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Sa mundo'y Ayaw daw na Chelsea! Why? Wala yung kuinin, Joy! Ay, Chelsea! Joy! Tabang mo! Tabang! Tabang mo! Tabang! Masinin mo ni Chelsea! Ako nga dyan ako yung mamringo. Salamat dito ko niya ako. Kaya Chelsea, tanawag iparikot niya ng ulog. Tabaga na to siya! Na Chelsea! Dali! Aga ko na to siya trending! Nano na to siya dito sa hospital! Sila na yun. Sabto, gipatong maras doktor. Doktor si na Chelsea. Kamay kayo tablitas. Ay! Mo isulti sa doktor nga, papakalma ko no to. Iya lagi itong istorya sa Chelsea. Wala gito ni atiman na lagi. Mas nahibaw ang doktor kay nato trending. Kay ilan ng trabaho ang pag-atiman sa mga pasyente. Basin kabahin na sa ilahang pagparelax kina Chelsea. Sa gudi, ay, naaday ko na ano. Mao gani nga mas nasuhito ang mga doktor. Taga-ospital kay nato. Kay nakapatikod ka. Medyo may punhag na ang panagway ni Chelsea. Punhag? May hayag-hayag na. Kana marang masabtan ako ng hayag-hayag. Oo, pero dili na pasudlo di. Ay, o sige maadlok to sa Chelsea nga si kauban. Wa ka makadungog sa doktor nga miingon siya nga pasudlon ra ta karong taod-taod. Aw, nakadungog man. Unya, Aw, maghuwat ang pasudlon. aw ka na, maghuwat ta. Sige. Ay. Wa pa man ni mawag kung papangurog. Ay, pagpangurog sa kong tuhod. Ay, nabawbaw pa man ni. Muli ang kakuin ni. Ay kabala ka ana. Kabuhi og nervyos ra imong gibati. Kung dili ka magpadaan na, mauli naman ka. Pero kung magpada ka si mong kahadlok og kakuyaw, aw permanente na na. Ay, simbako. Ay, malahan taon. Ay, labangon og 50 kalaud. 5 kabukid og 4 katulay. Grabe ha. Ah, Excuse me, ma? Ang nurse nga, mitabang sa doktor kaganina sa pag-atiman ni Chelsea. Oh. Yes, nurse. Ay, ba't ito sudon ta? Nangita siyang tito ang bata. Sulod mo? Okay, nurse. Ala, ako ipagita. Ako ipasudlon. Ay lang, ikaw lang, mabrika nili ko. Dili ka man turanding. Ikaw man ang tito. Ikaw man ang pasudlon. Magsusi ko sa kahimtang ni Sir James dito sa ER. Balikon tara mo din eh. Sir, sulod lang. Pasudlon ka na turanding. Time sa nurse, taod. Musunod na siya, nurse. Oh, sige ma, penuktok lang, ha? Okay. Nasa ka, uy! Unsa ang kuhin ni, Nasa ka man turanding? Nga mas nangurog ka pa man hinuon diha. Ang ikaw so dito ni Day Chelsea, mabrika pi. Ikaw lang. Anong ako man nga ikaw magipangita ni Day Chelsea? Magsusi mo sa ko dito ni Sir James. Kung dili ba ang ako pa ba sige na ngayon manuli di ang susud. Amo to may pasabot turanding? Wa pa ka mat... Ay, sapa. Ay, lapag sulti, ba daw ng taglaing tao. Mo relax lang sa ako. Masudra lagi ko ron. Ang napalihog ng nurse. Kay, tuliron ko sa ring gamay ang akong tuhod nga nabawag. Ayaw pala yun. Tando ginoon na mga sama dubudog ni mo, pre. Abi na kung mamatay na ko atong tungora. Kay ingon sa mingit-ngit ng akong pananaw ni atong hikayon na. Wala ko masayod. Nga, nalubag ito ako ang manubila. Salamat sa Ginoo nga nakalikay ko atong sakinan nga may diretso lang sa crossing. Bisag gupa ang signal light.
Sa daan, akong gisubay. Dako kayong ako pasalamat sa Ginoo. Kay iya pa kong gikaluyan. Iya kong kiluwas. Ikaw. Kay Diyos nun ka man. Kita ba ang ka niya? Di man ko Diyos nun. Naninguha lang ko kutob sa kamay mo. Bisan sa akong pagkatawhanon nga makabangon gikan sa akong mga kapakyasan. Ug bisan dili takos. Nanghangyo ko sa Ginoo nga kaluyan ko niya. Kausa ka magkasasala. Huwag iko'y kasumpayan ng imong gisulti, pre. Kay, ambot. Pasaylo pa pagkakos Ginoo sa kadaghan o kadako sa akong mga sa niya. Kanang imong pangutana o pagduduha kung mapasaylo ka ba niya. Pasayloon ka ba sa Ginoo sa imong mga nahimong sayop? Asa na na. Magiluyon kayong Ginoo, pre. Why kinatuban ang iyang gugma o kaluoy? Mausab ang iyang pagsalig nato. Kung magdangop lang kita sa iyang kaluoy, uban ang pagsalig o pagtuo. Sa divine mercy, na sa oras sa atong kamatayon, siya naa, dili isip maghuhukom, apan isip manggiloyon nga manluwas. Pre, Sir James? Sir James? Kinsa ron? Sir James? Pamilyar na ko yung tingog. pre. Ang kidutlan o nahigog man ako nun mo. Siri kami. Usa, niya siya. Sir James? Ngano na yung manini mo, sir? Ay kami. Magawas ako, pre, ha? Kay adto na ko si Dad Chelsea og Turanding. Dali na mong gitabang si Chelsea kaganina kay kalit lang siya namugnaw og nangurog. Usa, Ginoo ko. Ayaw paglihok, pre. Matandog ang imo mga samad ug bunog. Pero si Chelsea, Wa kani ang kabalakaan niya, Sir James. Okay na siya. Gidana mo siya sa doktor kaganina og nakarelax na siya. Masituran din pagani hinuon ang dili okay sa pagkakaroon. Kay gikabuhi man siya tungod sa kakuyaw, sa kahadlok. mao ba? Kung mao, salamat eri kami. Salamat kayo sa pagtabang mo sa akong anak. Isipon ko usa kada kong utang kabubuton kining imo pagtabang niya. Ikaw gid, sir. Kinasing-kasing kini akong gihimo, sir. Ug wa ko magpaabot og pause o bugti man niini. Eri kami. Wa na. Nagkalami na. Pero okay ka na, sir? Okay na ko. Kaloy sa Ginoo. Ay, salamat in town. Unsa pa gyud ining nitabuas, sir? Need kang mag-amping kanunay sa imong pag-drive. Unya, pre. May excuse ako, ha? Kay ako sa nato akong kinugos na si Chelsea. Kuan pre. Excuse me, ma'am. Kamu may tagtungod sa pasyente? Kuan. Yes, yes, nurse. Ako. Nga naman na yun, nurse? Mahimo na siyang ibalhin sa ward, ma'am. Okay. Unsa nga room number, nurse? Uy, nakatuog di taon sa Chelsea? Oh, ito. Ipapaway na sa doktor. Kay makatabang ko na niya nga mas makarelax siya. Okay. Unya, ikaw, kumusta naman ka? Ay, salamat sa Ginoo. Nuli-ulian na gyud ko. Nadakpan na akong balik ang akong kabuhing umigawas. Pastila ni mo turanding eh. Mm. Bisa nakas problema. Ginamaw mo nagyapong ka. Oh, ayaw i-underestimate ang akong pagkaamaw tong Baldwin. Kaya ako nagikatabang nako, aron maulian ko. Mao ba? Nasa ato pa. Pero ting pasalamat ni mong may pagkaamaw ka? Hak. Ay, gusto na si Dong James da ito. Kumusta na? Wa man mabalik din si Ma'am Reka May.
Okay naman pare James. Wala naman kuno'y peligro. Umantahon siya magrabihi. Si Kuan, Ma'am Rika. Ay, ito lagi. Sa? Mo nag-uban ni pare James sa iyang kwarto. Wait, Murag, with full authority naman to. kay, Murag may approval naman to ni pare James nga aduna na siya katungod. unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!